Hello guys, maayong hapon. Di ako sa balay sa akong classmate, sa akong amiga, sa akong kumari, sa akong kababata, classmate sa elementary, high school, Kababayan. mga kababayan sa diri sa among. Meet my friend, Miss Susie Cadiz. Hello. Ano po sa patch? Ano po yun? Ano po sa patch? Kita yung nag-patch na. Ayan. Nice. Nice job, plants. Okay na. Yan na. Ano ta? Ano po yun? Pero, Yan na. Ito na po an. nag-shooting me. Shooting sa panin. Shooting. Ano po. Sa di ba kita ginaya? Kita ginaya. Luwa ko pa nakuha. Hi, Em! Hi. Hello, may hapon. Kumusta naman? Yapon. Di ako karon maglaag ko sa inyo kay murag gimingaw na ko nimo. Dugay na tawa mag-meet. Kumusta man atong kinabuhi karon? Yapon. Unsa may atohang lingaw karon? Ang atong mga adlaw-adlaw nga gipang kuan kalingawan. Mao ba? Kalingawan, sadaan na. Bye. Maoen. Kanang kumusta naman oy? Asa naman ta imuhang karon imuhang ulitaw nga ahong anakon. Kasa totoy nga to ni Ja si Christian. Kumusta naman to si Ja em? Haan naman ron. Nahuman naman to eskwela na. Saan ba ka totoy nahuman adto? IT 4 years. IT. Ja saan naman si Ja ron? As Iloilo. Kuha na pila ka 20 ansa to edad adto karon? Mo running 29. Karong 29 na da ito. October 8. October 8, 1993. To ato si Ja dito ga trabaho Ito sa opisina. Ja, kumusta man ka? okay na. Ja. Awa ng Diyos. Sige gihapon mo communication. Kinsa. Istorya-istorya gihapon mo Christian. Unsa may enjoyhang communication ni Christian karon? Hi Christian, shout out. Kumusta? Imo kong ninang Duray katong classmate sa imong mama, amiga. Kay nung doon pa ba kanahon na? Di ako sa inyo ha, galaag. Istorya ko sa imong mama. Ja, kumusta man ka? Kumusta man akong anak kon? Mads, kumusta? Okay na sila. Unsa may kadaadlaw ko an? Na-miss nimo si Ja? Gimingaw ka? Super. Bitaw no kay gaha bitaw akong anak isa ra pud ka buok. Tuwa pud sa Cebu dugay-dugay na pud wa ka uli. Murag mingaw na pud bitaw. After sa COVID ba? COVID. Oo. Pila ka years na sa wa ka uli di ay? Mura mo 4 years. As Christian. Mingaw na ko. Mao na. Dawit ako bakasyon siya ba? Mao. Bakasyon. Sa Karijot na lang. Bitaw. Mahag ang anak. Kay kitang inahan ma-miss mo din nato tong anak kanunay. Mingaw dito sa bansa. Mingaw dito sa kanila. Mingaw dito sa Kinahanglan na agad sa bisag manawag or Lain kuan. na manawag sa nakita niyo. Anja mag nanang pud dray kuan. Ang sa tawag anak kanang mag video call. For totoo na may video call sa Christian. Tapos pas. Jadi pa man pud ron lagi makauli kay wa pa may bakasyon di. For the meantime, video call sa unta manawag istorya. Nag-ipaabot na storya may video call. Mao para malipay, para happy si mama. Wala kang kalipay pa na atong inahan nga atong anak. May istorya na. Di mabayran na. Dili eh. Mao. Wala pa isa rin mga anak. Makailan mo ba isa? Mao. Udagan ka kahit pa siguro. Huwag isa anak. Maadso pud kay wa ka makanahon na og mangitag partner nga labi na atong anak isa ra ka buok sa wa diha aron makakita tag atong ka partner sa kinabuhi. Magita pa tag maka
makatumbas pa natin ba kung wali na lang o stay na lang. Kaya maglabad atong una. Labad-labad na nas ulo. Sa mag pray na laman ta. Pero og ihatag sa Ginoo bisan pa og Pero kung wala gyatag yan na chika, mo na ni linya nimo, di ba? Linya mo tao. Ginoo na lang mahibaw og naihatag. Di na nakatiguan na iwasan naman. Di na tayo mga vision na na. Iwa na. COVID na. Apo na lang tayo. Ay, isa pa yung punita ng tiguan na siya. Wala kang lami. Bitaw na sabi to mga planos kinabuhi mads. Karon. Basta makakaon sa adlaw. Ano na. Sunod ada makakaon. Healthy. Ano na. Pero atong mga activities, mga managhaboy mga Kaya po, ginagawa. jag atong kuan di ay job nga naa man puy makuha nimo as a lead prayer. Leader sa prayer. Tural naman na. Na imong mission gihapon. Mission niya pa na. Imo nang mission gihapon gihatag na tuka da nimo gihatag sa Ginoo. Oo, siguro. Mao nang wa katagay. Kaya di makawinan ka, o kabalibad o sa balibad sa dili. Mao katagay partner tingali kay adto ka sa mangadji ka maguna prayer. Mao na imong mission pod isa sa mga mao nang niya pagkas kalibutan kay mo importante pa ka kay naa pa kay mission nga wa pa mahuman. Kay siyempre makatabang pag prayer sa mga kalag. Siguro. Bitaw na. Unsa may imong ikasulti sa imong anak karon kay unsang makakita des Christian ani ahong vlog. Mag-pray ko Christian nga makita ta nimo ni among vlog. Ang nakay kasulti unsa may kasulti sa imong pinanggang anak. Anak ka na. I miss you now. Kami tanak na kung magkita tanak. Person na. Okay, Kara. Good health. Happy mo ko sa prayer niyo. Kung ikaw always. Basta gimana ka na dito sa Adyo lang ko palagi sa imong gibati. Mads. Basta na Kuan naman ta Mads prayer. Prayer. Da magampo lang das Ginoo nga lamdagan sa unsa manggaling unsa ba enjoyhan ko God will make a way. Siya rin hibaw anis tanan. Adyo lang palagi. Pero at least nahibaw siya ba nga na-miss na niyo siya. Kay Mayo ra ba Mother's Day ba dyan na? Belated Happy Mother's Day. May atong May kuan second week. Kay nga anak man tang inahan, ma-miss dyan nato itong mga anak. Magkainan sa man, inahan gadyo ta kanon. Maula man to. Prayers ra. Pagpalig-on, salig sa Ginoo mara na. Wala na kay lain isulti. Love you na. Hinaot unta nga madungog sa Ginoo imong mga prayers. Nga na sa inahan ma-miss man jud nato kanuna. Maorat to. Mao lagi ta mga ginikanan, mga inahan, pinangga man jud nato tong anak bisan pag magkainan sa love na jud na nato. Daraming tulo dia si Ethel, si Mag, ako. Hi, hello. Tel, shout out sa Delby. Nina Tel. M, shout out. Shout out. Hello. Hello guys, salamat sa inyohang pagtanaw sa akong vlog. Thank you for watching. Yes, kung kinsa pa to wala pa maka-subscribe, kung ganahan mo ani akong vlog karon, please subscribe.